Naglagot si kong abay tungsok. Kini laging gusto giniya nga adto mi sa dagkong kakahuyan kay lagi kuno dagko kay mananap ang among makuha. Karon, ang resulta ron tanawa. Ang amo dako kay pitik nga amo gidadala dito. Nahamilin pa. Naigo man tinod na mo itong mga dagko kay mananap. Pero nagduda mi. Nagduda ko ato. Mamunag gipinuangan mi sa among duha ka amigo. Si Taguro ug si Ernesto Sumuka. Kay karo kayo. Ha? Naigo man ako itong mananapa pero nakapan. Purting upawa. Yung Taguro lang ako. Nakuha na bagay yung taon na mong dakok ang pintik. Naglagot ako niya tutundong. May pa magsulo-sulo lang kong pitik-pitik. Ganyan gamay lang kong gamiton. Bahala gagmay nga langgam ang makuha. Ang importante nga way mga lamat-lamat, way mga maligno nga mo. Sige, yaw, maligno kang buanga kang ngita ko dito sa inyo, ha? Ngita. Sama ka nga. Naginusara ko diri ay. Kinaglagot ako nimo. Anong lagot mo ka? Nga imbis nino nga, ganahan na tatamangayam dito napita, nakaigo nung tatatong duha kabuk mananap. Unsa man nino to nga? Duha ka mananap. Nga nagduda ko ato, mga santilmo mo tundag ko ato, itong mga amigo ni Gulat. Gali! Wa na rabag ako kabantay nila ni Taguro og ni Ernesto Sumuka. Ato dahil siguro nagpa saling-saling upo kay ko. Siya siguro dito. Sabutan na nila ay. Wala na kabantay. Atay dali nga tawhan. Maligno kin duha. Sayang nga sa atong tirador, oy. Para pang mananap ra ba ito tong tiradora dagko kay dako sa kay tong tiradora. Giinan ka nga ayaw gibilin yun nimo. Kinsa Ikay man nagkupot pa nga. Oh, ako dahil. Ako yung puts panit. Balihon man nimo nga ako may nag-ala ato sa panit. Unya, nganong imo magibiyaan? Okay na, ako na nagkupot pa nga nga ikaw man. Ako pa naigos bala. Di ka ito nunoy, gito matuyo kay. Usama sa nga, nag-ana man sa ka. Samplong imong dili. Nga, sa may plano nimo ron. Pay katong duha to baslan. Nagago to ba ako to nila. Ginahan sa takong bawo sila itong duha. Ang nakadaot. Ug kung sa ilang mga plano ron, kay ug sila to, pwede ra maging pagkatagaka nila na ghost balas tirador. Way siguro bay. Katong pitika sila mo gamit ato. Ang nakaapan ani ron. Og kita may tirahan na to ilang pitik kay Di to kumaw mong gamit. Kay kato sila, wam to kay bawo, unsa tong pagpitika, pang mananap ba to, pang tao ba to? bay suduha gyud na gitik plano sila dai adukon na nila atong kakahuyan na atong lasang atong Ano gisungapan. bitaw sila, no? Nakauna masad nga. Kato ra bagyong balitia, si baan kato sa mga dagko kayong nga mananap. Abi na kung mananap sa gito nga, sakto kay upaw, ungusa, way ngipon. Ah, sakto si Taguro kay dito. Oy, Ha? wa may ngipon tungkol sa natagak. Abi na ko tug kanang dagkong ing unggoy gorilla kanang hingo na. Ngisi-ngisi pang animal dito, Kataya. wala kita ngipon ito. Aw. Eh, may ilhan. At least, nga nakaigo kita nilang duha. Unsa may bato na trubay ka para Adire, ang angay na itong buhato ron, mag-istambay-istambay na sa taniri. Haron, mga minaw ta sa mga panahon, kay naglain rin siyang panahon, labi na buduol ko nimo. asa Klaro kayo. Imo. Imo sa kong palipayon da. Imbis magulaanon unta ko sa sitabo na hitabo na to. Imo sa kong ipahapi-hapi. Sabi ka ron, unsa may ato sudano na ang may kay nagdakag tirador niya gamay. Manok ta. Mindset gini yung style. Sige, mangita tagmanay. Kinanglan ang mga kabawas dito itong duha gibay kay ila man gibili na pitik bay. Oh, Simple. ay, dara sila ay. Ay, naaral gido. Nagsabot-sabot pang duha. Animal. Kani kay ilan ning gibili ning pitika. Ato ning iunay nila. Siyempre. Tirahan na to sila ni. Tanaw nung to ispoko ba ilalim og sila mo maigo ani. Kana. Ay, Pero kay nagka-80 na ba ning ko, no? at kay ita na sa langgam. Uy, Kini bay. kini ko nang ipamitik Kini ko bay. langgam. Kini bay. Kinahanglan nga ato ni tangtangon. O tangtangon tani. Lisod pa kay tadim sa O kamaumda ni. tangtangon tani kini imta ka mao ni ilang panga. Kinahanglan. Ikay ko himuon og panga. Ana no ko para kusog. Sige. Ginata ko. Pag. Patay na ko sila to. Ang bala sa yuk rin. Aw, kana yung gikan sa Amerika nga bala. Gagmay ka to. Anong tag- Gagmay ko kayo ilang bala. Oo. Karon dako na kayo na to ah. Pero tangon tani. Kunya kaning ilahang kini ilang pa nga ilabay tani. Aw, siyempre. Karon di na sila kakita ani. Dali ako ang tangtang kay makabantay niya sila munakan niya na. Man gani nga akong paspasan. Dalawa. Sige dun. Oh, dah. Pak. Ta. Ay, sakto ha. Tala. Tikton ta sila. Dali. Dali taud. Dali taud. Tirahan ta din sila. Eh,
Ako kang nasudan. Pre. Yati. Bilo ko. Nagtuo gusto Ako sa tikim nga tan ako. Naruwa po, grabe. Ayaw kami uni mo dito. Kaya ang bala ni maigo ka ni dito. Maana man. Sabi. Tarunga. Patay ha. Ba! Ay! Pati ko suga butuhan doon. Tarunga na, uy. Usa. Naruwa pag abutang. Wala di yun eh. Ako pa magkikuan niya. Libuto naman. Ay, tarong ko. Tira. Tira. Ba! Ang giulan ko mo. Usa man, uy. Sabi pa. Uy. Dito na lang. Pasila naman ako. Pirasa. Bilab. Atong ginadaran. Nawabay. Huwag mo na ko. Tuking, uy. Tuking. Kamu di ay. Gandagan. Kami. Pitik ko pala kami niyo. Natay nga tawala. Yung mga sakit-sakit mo ko kaninagan ng mayo. Binuangan tas mga pati pag naong na to.